Usa ka pahinumdom gikan sa probinsyal ug munisipal nga panggamanan sa Davao de Oro. Ilawom sa pagdumalan ni Big Brother Governor JV Tyron Uy. Servisyo Oro mismo. Aron malikay sa COVID, stay at home. Aron malikay sa COVID, mag-face mask. Aron malikay sa COVID, mag-face shield. Hugas kamot kita kanunay, likay sa tapok-tapok, likay sa COVID. Protektahi ang imong kaugalingon o ang imong pamilya sa risgong dala sa COVID-19. Usa ka pahinumdom gikan sa probinsyal ug munisipal nga panggamanan sa Davao de Oro. Ilawom sa pagdumalan ni Big Brother Governor JV Tyron Uy. Servisyo Oro mismo. Sa imong pag-apil sa kalihukan o pakigbisog, wala ba nimo napasagdan ng imong pamilya? Ang imong mga anak, nahatagan ba nimo maayong edukasyon? Nasiguro ba nimo ang ilang maayong kaugmaon? Ang imong pamilya, nahatagan ba nimo maayong pagkaon? Maayong bisti ug maayong puloy-anan? Nga karon padayon kang nag-apil sa kalihukan. Karon nga wala kanila makauban. Wala ba kagibati og kabalaka sa ilang seguridad? Wala ba nimo gibati ang tumang kamingaw o kahinangop nga sila makauban? Ilalom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kung ICLIP, kung ikaw mo surrender o mubalik sa sabakan sa gobyerno, aduna kay madawat nga immediate og livelihood assistance o uban pang makaayuhan nga magamit sa imong bag-ong kinabuhi aron magpuyo kang malinawon og malipayon kauban ang imong pinalanggang pamilya. Usa ka pahinumdom gikan sa probinsyal ug munisipal nga panggamanan sa Davao de Oro. Ilawom sa pagdumalan ni Big Brother Governor JV Tyron Uy. Servisyo Oro mismo. 97.9 Broadcasting from the heart of the province of Davao de Oro, the progressive and peaceful Nabunduran. This is 97.9 AFM. AFM. Nicky Mods. Maayong adlaw, mga higala. Lubag radio, paminaw sa programa para masayot ka sa mga pangkitabo. Kung asa ka mo dapig sa walag tuo, dahil ang makisayo, dahil ang makitabi. Kaya po kinikatambang sa akong alaw-alaw nga pang inabuhi. Kauba na tumigala sa kahanginan, Chamara ulong tao, kagawad alam soto. Kauba na tumigala sa kahanginan, Chamara ulong tao, kagawad alam soto. Dali na makisayo, dali na makitabi. Kaya po kinikatabang sa akong alaw-alaw nga panginabuhi. Ilasyon na linatuki ko mga kakaraan sa atong katingbat. Intirasyon, selfish yung tunay para sa lugar na atong gidapat. Intirasyon, magtuki, pag-usay sa mga problema sa atong barangay. Intirasyon, balansing komentaryo para sa mga tao. Sa hanginan ng balitang dapat masayran, kini ang programa nga wala yung gidapigan, maunggali na makisayod ta. Lubaga na ang radyo ug paminawa ang programa ni nakagawad alim ug Chairman Raul. Balansing komentaryo maong paminaw na cool. Uki-untang mga katikaran sa katilingban, serbisyo nga tunay sa lugar na imong gidakan. Husayon mga problema sa barangay, palabungon, utang nga makahap sa kauras panagisgot sa kahanginan. Duha ka taong buutan ang tandem sa kahanginan. Daghan kag makutlo, balitang sa imong mutudlo kung say dapat lihok. Mga katikaran sa katilingban, panaghisgutan, pagtuki ug paghusay sa mga problema sa barangay. Mga impormasyon nga kinahanglang masayran, balanseng komentaryo ug tinud-anay nga serbisyo publiko.
Interaksyon. Usa ka mahinungdanong programa gikan sa mga personalidad nga dunay baruganan ug kredibilidad. Chairman Raul Luntao ug Councilor Alin Soto. Interaksyon, alas 7 hangtod alas 8 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes. Interaksyon sa 97.9 AFM. Ug karon, aniya ang inyong kainteraksyon sa radyo. Chairman Raul Luntao ug Councilor Alin Soto. Maayong buntaga Davao de Oro, maayong buntaga lungsod sa Nabunturan. Umayong buntag sa mga kasikpit lungsod nga makadungog sa lanong sa pagsibihan ni ining Sibianan sa 97.9 AFM. Mga higala, lain na pong buntag sa atong panaghisgot karong buntaga sa ato ang programang Interaksyon, ang mga katikaran sa kabarangayan ug katilingban karon. Before tayo padayon sa itong mga isbutanan, malipayon kita ka mga adlaw, aniya kami sa Lawak Sibiana sa 97.9 AFM. Panag-uban na po namong duha sa ato ang starring partner karong buntaga. But before that, manimbaya sa mi og maayong buntag sa atong mga leaders din sa tuwang probinsya sa Davao de Oro. Maayong buntag sa tuwang Governor J.V. Tyron Uy, sa itong Vice Governor Maria Carmen Zamora, sa itong mga tunggihan nga kongresista dito sa Distrito 2, Attorney Roel Peter Gonzaga, and of course sa Distrito 1, maadyong buntag kay kong Manuel Y. Corat Zamora. Partner, mga dugang pagtimbaya karong buntaga. Yes, good morning sa ato ang kaigsuunan, kaubanan, labi na sa kanunay nga nagasubaybay, nagapaminaw sa ato ang programa ug sa tanan nga makaabot ani nga atong istasyon, ato ang pag-greet karong buntaga ug maayong buntag usab sa atong halangdong Mayor Chikay Amatong, halangdong Vice Mayor Rodeo Balili, maayong buntag ug sa akong mga kaubanan nga mga SB members, no, ang ato ang kagawad o SB Connie Caballero, ang walop sa serbisyo Carlo Angkwa, Bonbon Arangkon, and si SB Juby Mandin, SB Ivy Humol, si SB Francis Sikuya, SB Darwintown, o si SB Metro Esperi, SB Felipe Masambo, o partner, go ahead. Of course, ang inyong dudong sa konseho, ang representante sa Kabatanunan natong SKMF President walay lain, Honorable James Carlo Tanduyan, nanuka din na sa may barangay Mainit. Yes, ug magjaw na adlaw ka natong ubos sa tanang mga kaigsunan nato nga mga IP. Assalamualaikum sa atong mga kaisunang Muslims, no, maayong buntag ug nabigat unsa na nakalimot na noon ko sa Ilocano partner Ilocano sa good morning. Good morning partner, good to see you again. Yes, ang sa imong kabisi apan karong adlaw karong buntaga naatang dura, no, so pasalamat kita sa labang makagagawa og course sa gihatag niya nga maayong panahon karong buntaga na salamat Ginoo nga gitagaan minimo karong buntaga sa among pagbangon nga maayong panahon, no, kay sige manggutag ulan-ulan partner, no, mag-uwan sa aning ulan tungod sa ato ang mga baha-baha sa ato mga kasikbit barangay. yes, tinuod nang pasalamat mig dago nga pasalamat tagdago sa kahitasan, pasalamat pud ta nga ikaw partner gitagaan pa og istorya ra partner di mohang bisig na kay gustong pasalamatan sa tanan nga nahimong naadto dito sa imong adlaw nga tawhan. Yes, of course, no, balik na po ta sa normal, but before ato yung pagpasalamat of course sa labang makagahong partner sa paghatag og another extension sa ato ang katuigan, and of course no, magsalamaton kita sa ato ang dili sa AFM sa tong Big Boss sa pag-adto tong Big A, and of course ay mga partner sa kanunay, and of course ay muhang gihatag pod sa ako, and of course sa ato ang mga kaubanan din sa FM, mga kaubanan sa barangay, mga SKs, of course
Timbayan ako, good morning po si SB Bunbun Arangkon. Yes. Adto po siya. And of course, sa tanan jud SB din ako may isa-isa. Tuwan akong pagpasalamat sa ilaha paghatag og higayon. Basig sa text lang ug sa pagtimbaya sa Facebook, sa Messenger. Dako na to ng kalipay mo kay dili man jud ta pwede nga kanabang magkita-kita, pero ang uban ananing kamot jud pinaagi sa Facebook ug sa Messenger. So mo to daghang salamat labi na sa itong mga tigpaminaw. Nga naning kamot pud og chat sa ato maadjong buntag kaniyo daghang Kita yun salamat. ako, partner, no? Kinsa yun ang tinuod. Dili man, tinuod na dili. Nakita lang ko ang imuhang nagsuporta ganito ang nag-adto yun dito. Kanya ako, wala yun ko kalahos tungod sa kabisi po. Tinuod Pero siguro na ko nga magkita ta beforehand, wala lang ko sa celebration yun ng hapon. So again, thank you. Speaking of Bunbun Arangkon, good morning. Yes, Bonbon. Ang minaw man gid siya karon. Mauna na ni siya adto kang Purok Chairman Rosemary Benairos, no? Una na si SB Bonbon kay musunod ako mandiri sa programa. So, good morning usab. Labi na sa mga nagtan-aw karon ug naminaw karon kanunay chairman o kanunay partner nga naminaw sa tuwa si chairman sa Purok 2 Erlinda Kiao, si Joanne Agbon, si Genevieve Arpon, ug ang swada dito ug ang Vauci kay laka chairman no si Ludivina Sarong igsoon kanini kagawad Neri Pagdilian. So good morning again diya sa Barangay Cao, Cafe Pongos. Morning Cap. Wala ka ganiha sa gospel music ba? Si Chairman Rose ra nga akong kauban dito nga naminaw og mga pulong sa Ginoo kanang mukanta gani og takos ka. Sus lami na jud kaayo. Partner ang akong paminaw, lami na kay magampo jud ko kay gwapo kay sabayan ang mga panagtugtog sa mga gospel music, no? Lami kaayo magmuni-muni. So salamat kaayo Chairman Rose sa imuhang kanunay nga pagmatapod og sayo. Usbon ako ka SB Bon na mag-una na siya dito Chairman Rose unya unahon na niya kuan katong sabot. Musunod lang ko after sa program, no? So, good morning again sa ato ang mga kaubanan. Mercy Caberto. Good morning, Rod. Ang among gwapang kugihan po diyang kagawad sa Barangay Cao. Mercy Caberto, niya lami pud kay muluto og suman. Wow. Manok na adobo dayon nga Bisaya. To Hinio Navaluna, to Raul Nyes, to Roderick, to Labing, to Angelita Bernas, mga kagawas ni Cafe Pongos, maayong buntag kaninyong tanan din na sa Barangay Cao. And good morning usap to Gingging Estancia, o kang Gwen, kang Mangberets, Ate Virgie Alimanya family din na sa Santa Maria, maayong buntag. Kang Gigi Bulaw, kang Richard Bulaw, Purok Chairman sa Purok 11, o kang Gina Galan, kang Helen Patian Sila, o diha sa Purok 15, o kang Sir Virgilio, o Ma'am Mona Baluran, Purok 17 kay Sally ug Rachel Maghanoy, ug ilabi na kang Ma'am ug kang Sir Garces dias Purok 17 ug kang Rene Tagalog. Nawag karon digid ka matubag rin. Sorry kayo, but kabalo ko nga naminaw ka sa atong programa. Maayong buntag din na sa Purok 17, labi na kang Rene Tagalog. Yan, partner, go ahead. And of course, ang tibayaon o maadjong buntag partner, ang ato adjong ka-partner sa itong programa, ang atong mga kapitanis din sa tuwang lungsod sa nagbunturan sa mga 28 ka kapitanis. SB partner atong pagtimbaya kanila og maadjong buntag. Good morning. Malipayon kita partner no ako nakita kagahapon na nakauban nimo dinhi sa Sibianan lain na pud nga kapitan og lain na pud panaghisgot. Pasalamatan nato og dako kay labi na sa mga nagnindaog kahapon, no? Congratulations. Pero ang ato ang unang pasalamatan gayud ang pag-anhi personal gyud nga naga-report, naghatag og katikaran, naghatag og accomplishments sa iyang barangay si Kapitan Lucio Monton. Yes, good morning. Og kauban niya ang iyang committee sa appropriation or sa finance, mao si Kagawad Catherine Paho. Kaya si Kagawad Paho, chairman, partner. Kumpiyansa kay ko ba? Pero hindi nga mo sayaw. Kauban ni sila ni Kapitan Ninita Lucido. Yes, mga dancer. How kayo mo kimbot-kimbot. O na nga
gahapon adlaw gyud pasalamatan nato no dungog nato si Kap Monton of Barangay Sasa. Unya atong tan-awon to iyang mga katikaran kay gahapon adlaw no ihaman pong i-greet ang iyang mga ato sang i-greet karon ang mga barangay kagawad nga si Lorenzo Nagaliza, kagawad Osmonaco, Catherine Paho, kagawad Jerry Lorejo, kagawad Isidra Arafo, kagawad Delia Mosquiter, kagawad Alexander Cadiz, o kagawad Romel Gabiana. O ingon man sa ilahang SK Chairman partner. Yes, good morning. Ako ko na kinakusgang Marian Gaed. Good morning, Hamads. Good morning. Kusgang SK. Yes. And of course, ang ilahang IPMR, si Rosindo Cadiz. And sa secretary nila, si Cecilia Selomini. And of course, ang ilang treasurer, Ma'am Carmen Bunalos. Good morning kaniyong dinatanan sa itong mga barangay officials and atong mga secretary and treasurer na to din sa may barangay Sasa. Yes, kagawad OSB Bon sa ilaha dito sa Parok 16 sila dito ro naghulat sa imuha. No, Parok Chairman rin na lang nako ipaagi kay naminaw man gyud si Parok Chairman Rosemary Benaires. Dulong na si SB Bon unya di ara siya maghulat sa inyo ano karong alas 8. So thank you again akong usbon ang naminaw karon sa sa Parok 17 si Rene Tagalog ug ni-greet gid siya og advance happy birthday. Yes. Kamusta kami sila? Kabalo kami sila kamusta akong birthday. At of course atong dating SK chairperson kauban ako sa una sa akong pagsugod. Mao gini akong kauban, mao ni ang SK chairperson sa poblasyon na Bunturan. Good morning ang Eileen Tarahay, gwapo ra ba kay ni siya og tingog. Ang ako ang kuan partner ang akong ginapatugtog sa iya ginapakanta katong muntik na kitang ambot unsa to Len ang atong akong ginapakanta gina-request sa iyo so ba maayong buntag din na og good morning sa atibok pa banay din na sa imuhang pamilya. Good morning again and to Mylene Solis Libradilla. Good morning and thank you for watching. Ug labi na sa nagtanaw usab karon akong kinakusgan palangga lang ko nga teacher palangga pud ko niya. Teacher Eda Garcia Magno. Good morning SB and your partner. Yes, good morning, Chairman. God bless po. Salamat sa kanunay o gilabi na sa atong mga kaubanan mga DCW, Teacher Audrey, Teacher Libeth, Teacher Johan, Teacher Yeng, Teacher Ganer, Berlin, and Teacher Aning. Tama ba ko? No? Wala ka ko inalimtan. Mayong buntag sa tanan natong DCW diri sa poblasyon na Bunturan. Miss, good morning SB. Naminaw niyo sa imong programa. Karon stay safe always og sa imong pamilya. Salamat Teacher Audrey Miles. Love. Ug salamat sa kanunay nga suporta. Good morning also to Boss Alex, to Yuyuy, to Ash nga hawag na kay manglabang. Maayong buntag kaninyong tanan din sa barangay Pangutusan and sa tanan nga sa Dominguez family, kina Ray, kina sa tanan nga laminaw karon diha sa labi na sa Orpilla family. Maayong buntag mga galing, kumusta sa ako ang mga kaparentihan diha sa Purok 16, labi na sa akong Lola Inday Nunez. Gikan ka na kang Raymark Nunez Tabanod. Good morning Sir Raymark. Hello daw, labi na sa iyang Lola Inday Nunez. Igun sa man mo si Glicerio Nunez, ako ang classmate. Si Giling, no? Regards niya ko ni Giling. Morning di awad alin, pantukan mi karon ni Ma'am Kathy, uy, kung magtanya ko kaanyang kasadya o kahayag sa mga senior citizen sa barangay Tambungon, Tantukan. Yes, good morning to Doc Espidang. Yes, good morning, Doc Limos Adobas Espidang, and salamat kayo sa kanunay sa inyong paghatag gayud sa pag-alalay sa mga senior citizen o kahayag. Mao kani sila ako pong diri po sa poblasyon na Bunturan o sa una, no, during the time ni GM o ni Dodong Soto. Yes, ni siya, no, katong dating vice mayor pa ato ang igsuon. Ni si Doc Speed ang tabang ka nato sa mga antipara ni partner, mga reading glasses. So karong agawa, regards ni diha kang Ma'am Kathy, no? Kathy. Yes, Ilang kauban karon din na sa barangay Pantukan. And good morning SB Alim and SK Chair Raul Tao.
gikan ka lang kang Mercy Sayon Kapa. Good morning diya sa Purukuno, sa Gunod family, Tanyo family. Maayong buntag ug salamat kanunay sa inyong pagpaminaw. Good morning po, kagawad Alin. Pwede po ba makahingi ng tulong? Isa po akong disability person. Hindi po sana ako ng tulong na makahanap ng income. Thanks po, God bless po. Kang Emelski no Tusing. No Tusing. Sa mga mga apelido ni Kutaw. Okay, bilang na po na kanang kung ano ni mong pangalan kay Lisod Litokon. Pero istorya lang taon niya, ano? Istorya taon niya, please, asa man ka, taga-asa, isulat imong pangalan, o unsay ato matabang nimo. So, imong number po, para makontak ka namo. And, yan. Good morning, kagaro, dali, mag-chairman Raul Lintaw, from Chairman Neneng Aguisando. Yes, good morning, Chairman. O, go ahead, Chairman. Yes, manimbaya po ta sa itong mga functionaries, of course, sa mga tagbarangay, mga BHWs. Good morning kaniyong tanan, mga nahimo na itong frontliners. And good morning to Kagawad Gino Ugay o Barangay New Dawes sa always na pagpamina. O syempre, ato pong itimbaya ato ang mga establishmento sa poblasyon. Yes. Ato ang mga kalenderya nga naminaw diri karon, mga tindahan nga naminaw nakatune in na sa 97.9 AFM. Yes. O ato mga sidecar drivers. Good morning kaniyong tanan. Good morning sa atong mga drivers gahapong adlaw or during sa among session naman gyud na mo adto partner naman gyud adto aron sa pag-renew naaprubahan na ba ilahang kanang mga permit no yung inana ba or mga kanang sa ilang motor ang ilang pag-renew sa motor nag-aaga hapon ato pud silang para sa mga driver o sa mga tag-iya jud og mga unit no atong panawagan unta i-check nato kaya ron walay mga himong penalty walay madakpan i-check nato labi na tong mga mag-extra sa motor aduna man koy mga instances partner na kining mag-extra sila sa motor apan ang tag-iya wala gyud niya nakita wala niya nailhan usahay manggod ang iyang gipa-drive adunay puy kakulian katong driver gyud sa ilang motor adunay gyud pa extra at anang mga instance at ang mga problema diya kanang walay pagdili wala din na rin yung mga lisensya mga inganana ba niya katong estrador nagchinelas lang wala na ingnan wala sila na ingnan nga bawal gyud ang magchinelas magsando-sando nya matud pa sa akong kaubanan gwapo sud na mag-drive ka nga humutunot tagamay tinuod diba so sa tunga naminaw karon ng driver kasi hindi ay magpahumutumot taron kay hapit na rin ba ang Valentine's Day gusto tayo sa kaibigan na imuhang mahimong ka-date karon Valentine's Day karon Domingo so partner naminaw sa tuaw morning SB Alim o Chairman Raul Lintaw naglanog-lanog ang inyong programa din sa Purok 14 poblasyon na bunturan gikan ganyan kang Chairman Fidila Sibayan. Good morning, Chairman. Good morning. Akong palangga nga Chairman Fidila Sibayan dias Purok 14 unya salamat kaayo labi na sa imong kanunay nga pag-tune in sa ato ang programa ug salamat usab sa Riqueza family labi na sa pamilya ni Rams ni Ramsey ang top notcher. Pasalamat ba ito partner no sa EXL Makabuhay Plus mo ay naghatag kanatong kinabuhi tungod kay maoy naghatag sa ato ang pa-premium sa gahapon adlaw akong i-congratulate kinsa man tong nakadawat or nakadawat sa load kay dili man gud ako personal gud magpa-load ani mga kaigsuonan no naalang ko'y ginasugo salamat dai kaayo usahay diri staff diri sa AFM usahay akong staff pod nga si IC mamalihog ko niya kay usahay paghuman sa programa aduna naman sa ko'y ganap aduna na po ko'y ginako mga mabisigo so thank you ug congratulations thank you AXL Makabuhay Plus o dili lang kana kundi ato ning batasanon na mag-inom kita ani tungod kay maka-boost kini samot sa atong immune system labi nang i-prevent gid niya ang COVID-19 diabetes ang hypertension, cancer, arthritis, rheumatism, cardiovascular disease, fatigue, kidney lung problem, respiratory tract infections, premature aging, o kaning memory loss, kanang usay limtano na partner. Unya labi na ang depression, depression pinaka kuyaw kaning sakit
kay labi na sa mga panghitabo ron aduna gyud mga na-depress no. Tinuod, oo. Yan. Og ato ang kaning maka-prevent usab sa urinary tract infections o constipation. Mao na nabatasanon na to ang pag-inom sa EXL Makabuhay Plus. O daghang salamat kanunay sa tag-iyag tagdumala sa ni Mama Annabel Bringas Soto. Yes. Ayan, good morning and Eli Liao. Good morning, Alin. Good morning. O listening from Las Vegas. Good morning kagawad Alin o Chairman Raul Lintaw. Gikan gana sa ato ang kauban o kalungsod nga si Virgie Hingpit. Good morning, G. Salamat kanina nga nag-tune in ka sa atong live. O ayo-ayo mo din ha sa ato ang muralag doon no but naagya sa Las Vegas. And then this morning karon panahon na usab murag padulong din na ang akong igsuon no nga si Gemma Soto nagbiyahe mura og pag text niya ganiya na siya sa Japan dapita. So G, good morning og amping mo kanunay din ha sa Barangay Las Vegas. Yan. And good morning mate, pa-shout out sa mga leaders dito o laagers kay Ado, kay Grace, Judy, Tess, Inday, Daisy, and Nunoy Malo. Yan, mga laagers, good morning daw. Gikan ka na Ramira, Hermida, Palis. And, usmuna ko, no, karong butaga, doon na kita igihulat nga bisita. Nga to ang kapitan sa Latlanta, no, kay natay kasabot nga kapitan, hinautang maabot siya karon. Kay mao to ang bisita sa ato ang katikaran, sa ato ang paghisgot-hisgot aning atong interaction. Yes, and SB partner, tiba ito ang mga taga Procdos Poblasyon. Good morning og shout out sa Poblasyon Procdos. To Bibian Alaman. Good morning yati Bibian and Alaman family. Maadjong buntag ya kaninyong tanan. Yes, og labi na sa kang Lalay Tabada. Yes, of course. Good morning kay Ang Madam. live contest sa TikTok diri, laog na ni Lalay ba kay makita ko na yang TikTok. No, kada buntag, kada adlaw halos. Good morning Lai ug labi na sa Alinsod family. No, Alaman family o sa Perater family. Good morning usab karong buntag kana good morning, Kagawad Alim ug SK Chairman Raul nadawat na nako ang load kagahapon. Usbugay na no, congratulations isa si Elsa Mendez Purok 19 nga nakadawat sa load, nakadaog sa load. And please katong kinsa pa man tong nakadawat lima to ka buok among gilogan. Please lang kung text no para ma-acknowledge nato diri nato kung nadawat ba gyud ninyo ang inyong load nga nadag-an niya kay naman ng tatoy pangalan murag si Sir Animas usab nakadaog to. Natoy pangalan pero nalimtan to sa akong staff ang listahan mo na dili nako makita kinsa gyud dong nakadaog. So thank you and congratulations Elsa Mendez Purok 19. Good morning SB Boss Alim Soto ug Chairman Raul Lintaw. Stay safe always. Salamat Noel gikan ka na ang kagawad ni sa Bilibasang kani adto. Good morning. Si Noli Panyamugan. Good morning. Salamat og good morning guys sa ato ang team Soto, team Kahubi team. No? Good morning og labi na sa ato ang kinakusgang ato ang General Manager Dodong Soto. Good morning og watching from G1 Zamboanga City Kagawad. God bless from Raymart Nunez Tabanog. Tayo agay ni mo so maayong buntag ug God bless pud sa imo ha. Good morning, God bless you. Honorable Aling Reyes, naminaw karon sa to ug nagtanaw si Ma'am Danica Recana Pausa. Yes, good morning tita. Yes, good morning daw tita. And kumusta naman ka daw? Hiningan ako sa imo mga pasiaw, pakatuhaw gud kay ni siya. Tinuod no? Sa una mo gyud atong suki dili sa nabunturan. Yes, dunay mga programa, dunay mga aktibidades. Sus, text tawag dayon kang Danica Recana Pausa sa mga kaubanan kay mga kuan ni sila mga stand-up comedian. Yes, SB pa. Ya katawanan gwapo sa nila mga pakatok, mga istorya kay magkakatawa gid gab bisan og nakadungog na ka. Pan sa ilahan the way sila na magpagkato dili lang na chairman o partner si Danica is gwapa sad kayo Tinuod. gwapahan ni Inday Danica. Good morning salamat og guys sa imong grupo labi na kang Gabi
Yan guy, good morning! Listening from Davao, Catalunya Granding, may the Lord bless the works of your hands. Salamat to, o salamat sa akong palangga nga manghud nga si Annalisa S. Montenola, kauban ni Dokos, ayahang husband o Gatiti, kang Jojos o kang Zoe. Unya, salamat to sa kanunay nga pag-support sa akong face mask. Yan. Hello sir, good morning. God bless. Gikan ka na kang Bugsad magbutong o Qatar. Qatar ba ito? Kuwait, day, Kuwait. Ana, thank you. Uga, nakita mi gina sa gospel music ni Atenance. Yan, good morning, Ann. Uga, patulog na kayo yung sa mga oras diya sa inyo. Lapit na imong birthday, sir. This coming February 21. Thank you, Ann. February 21, 21. Tapdi daw na ninyo kaya aron makadaw mo. Salamat, Ann, sa pag-remember sa akong birthday. SB morning, si Yul ni advance happy birthday, February 21. God bless and your family. Salamat, Yul. Good morning, Chairman Raul, SB Alin, pakigreet ni Diria sa Purok 8 sa mga Marabulas family. Ayan Boyose, Bibing Monton na tag-iya sa Gaisano. Igunsa man ni si Bibing Monton di Kapitan Monton. Sila day tag-iya na Jen sa Gaisano. So gikan ka na kang Jen Prado Cleon. Good morning. Pang Grace Perez. Good morning. Morning din Grace Perez. Sa akong kinagusgang silingan. Good morning Kagawad Alin. Keep safe and God bless you as always. God bless silingan from Erlin, Nagon, Villarta, Oga. Guys, kung nanay nini, di awa na po siya nakitang ganyan sa iyo da. Hello, good morning. Greetings from London. God bless sa inyong tanan. From Mayet, DP Munta. Uy, thank you, Oga. Salamat sa pag-tune in. Gikan ka lang Mayet Munta. Gikan pagit sa London. Yan. Good. And of course, sa tuwang linya, mga higala, gusto niyo ikasikas, gusto ninyo patabangan din ugon sa inyong mga problema diya sa inyong kabarangay o katilingban, ipadangat ka na sa 0931-751-8897. Gikan kay Texter 6438 SB Partner. Good morning SB and Chairman. Thank you sa load. Dawat daw niya. Gikan kay last number 6438. Sama na siya. Good morning SB. Aling nadawat na sad nako ang load gihapon. Si Juan Marabulas ni sa Purok 8 Poblasyon. Yes, ang iyang number, ang last 3 digits is 401. Thank you. You're welcome po Sir Juan Marabulas. Good morning dahil sa Marabulas family dias Purok 8 no. Mayong buntag og kanunay ninyong pag tune in sa ato ang programa. Good morning from Mary Bermingo, Kagawad Gingging sa New Sibunga. Good morning SB Alim og Chairman Raul. I'm watching. O yan, good morning daw Chairman. Ikan ka na kang Mary Bermingo. Kumusta na mo din na? Kumusta na mo sa barangay New Sibunga? Ug nakita na ko itong road clearing siguro ito ninyo, no? Kauban si Kapitan Baldo. Yes, good morning ka. Yan, good morning ka. Yan. And of course, ako ang kinagusgang friendship, Merly Bermiso, Merly Abelia family, dinha sa Kabidjanan. Good morning, Elwin. Good morning and happy birthday to Tibib. Bibet Abelia, no? Yang manghud. Of course, good morning to Letlet, Abelia, and Kang Angel, Kang Marlon. Salamat sa pag-tune in rin. O kanusaman ko nimo imbitahon. Usab, kay lami ra ba kay kang lutog pansit o ang paksiw nga kanang paksiw bitaw Chairman nga kanang mura o pilit. Kanang isa. Isa pangalan ng murag Burburon. Oo, yan, lami oy, gilaway na nung ko da. Good morning SB Alin Soto, Gilabino, sa mo ang Chong Numan diri sa Purok 19. Adelfa Ascura, Agisando, gikan kaya ang Charlie Fajardo Cajano. Dugay man atong bisita Chairman, no? But dugay man siya ato na lang ni timbayahon. Kaya pala sir naka-red ka kay happy kang Valentine's Day. Yes, naka-red ko kay akong panawagan na bugsad magbutong na hapit naman ang Valentine's Day para sa mga mag-partner, no? Katong mag-partner, kuhan man na sila, malipayan man na sila rin kay nanaman sila partner. Ako bitong gisulti gahapon nga lipay kay ko anang mga partner labi na mag-uyap. Kana bang love gid nila ang usag-usa, no? Unya labi na sa magtiayon gid. Nga labi akong gigisample akong mga igsuon kay tinuod man no si Aname og si Garing nga bisan pa aduna sila anniversary bisan sa pagkita nila first nila nga pag-ila-ila
first nilang nga date, first nilang sa ito, nangaon sa gawas, ang nana ba niya, ilang anniversary kung kamusta ay gisugot, ilang anniversary sa ilang kaminyoon, ilang anniversary o mga darang anniversaries nga ilang gina-celebrate dili lang kay Valentine's Day. Dili every day sa ilang is Valentine's Day. Aman ka na importante po sa partner. Dili Yes. lamang sa panahon sa Valentine's, mag-celebrate ta sa paghatag o pagmahal sa itong mga partner, kundi Yes. dapat every day is Valentine's Day po. Yeah, ato ang mao na rason po nga nakapula ko karon kaya akong panawagan ang bugsal na magbutong dito sa mga single. Oy, mga single, andam na ba mo nga mauban ka na ko karong Domingo, karong 14. Karong 14 kay kinsa tong mga single diri text lang mo or appear mo dito sa FB Live kay atong iparaffle lang inyong pangalan. Single bisa maunsahan ka, babae, lalaki, tomboy, bayon. Tanan, kasarian, no. Text mo kung single, parang tinuod niya single. Dili ito na pa single. Kay tinuod mo na mo, ka-date mo na mo ni Chairman Raul karong February 14. Maayo. Sabi na, gabigabol mo, ring char. Wala si Chairman Raul, pagking katawa. Yan. So, panawagan lang ko nga karong February 14, labi na sa mga single, wala man mo ka-date, basing ganahan mo nga maki-Valentine's maki-Valentine's sa amuan ni Chairman Raul. Mag-uban ta, mag-date ta. Ako'y bahala na ang inuha nga uban lang ka. Tinuod. Uban lang ka o gaandan lang ka na mo atubang aning Valentine's Day. Kay katubitaw na bitaw sa Facebook nga sa Valentine's Day, siyempre katong mga in love, mga ay ka-afford din tagamang gina nila chocolate, flowers, lang partner. Pero partner, katong mga walang-wala yung tao, naamandoy ka na bitong kakao, ang sitaw ka na, kanang pangchampurado, tabliya. Naadoy tabliya, maulan po daw. Lami man po na, ayaw lang nang i-small din natin ang tabliya. Lami, di ako ng tabliya nga, mga ka na nga. Magluto ka na niya, muluto na gani na silina na niya. Ayaw nagsaba ko na dyan ay bulan. Ayaw nagsaba ka nga na ay bulan kay masukwa ka nga isuon mukha akong parat. Lami siya basta tabliya, champurado nga sabayan og bulad nga. Goodbye head. Lami alagi gilaway na sad ko na. So wala siya nga panawagan ako karong Valentine's Day, pula kayo ko rin nanawagan gani ko mga single ya. Text na mo rin mga single. Nadawat na sad na ko ang Lord SB Alin. Salamat ng marami. Gikan kang Jen Prado Itliyong, no? Nakadaog po ni siya gahapon. Ohayo kuya, kagawad, kinakusgan na parikoy. Ako pong kinakusgan na marikoy. Naaron sa Tokyo, Japan. Si Musimo Awaso Tiger. Nga, ayo-ayo gamit no? Ayo gid mo diha sa akong kinugos. Yan, thank you for watching that. Good morning kagawad Alin Soto sa tanang naminaw diha sa imuha from Bravo, Kabatingan. Dogs, good morning dogs. Naakin siya sa LGU na Mungkayo. Yes, good morning. Good morning dogs. So, salamat ug amping pud ka din ha. Good morning sa tanan. Keep safe. Lahat ng pakigreet ko sa akong pag-umangkong na nag-celebrate sa iyang birthday si Mika Hoyle. Salamat gikan kang Gingging Laor. Happy birthday to Mika Hoyle, gikan sa imuhang auntie kang annunciation lao. Salamat din. O Rosemary Benares, good morning SB o RCL o sa tanan. Now lang ako nahuman o pulot basura kauban sa akong mga kugihan nga officer sa Purok. Mayong buntag din no sa tanan din sa Purok 16 kay this time nagpulot basura guys sila. Kugihan kay ni Chairman ba. Ilabi na sa iyang mga ginsakpan sa iyang members des Purok 16. Appeal nga mga kugihan. Good morning din sa inyo ha. Narawat, salamat sa inyong pagkugi, no? Kung ang leader ng kugihan, mahimok ang kugihan ng mga members. Yes. Sabi na ilang activity karon, namulot sila basura. Kasi makaabot mo diri Chairman Rose, no? Padulong mo diri sa nabunduran. Pero limpyo naman po niya. Limpyo na po niya bunturan Chairman Rose.
So, again, good morning. Thank you sa inyong mga pagtinabangay. Bigyan ka na kang Chairman Benaires. Chairman, i-greet ni siya, Chairman, kay himala kayo, limatag sa iyo. Yes, good morning sa ato ang gwapa, Hamis. Walay tatsang Barangay Kagawan. Good morning to Lorena Galagala Ubiha. Ay, si Lorena din na siya, partner. Magmamo na Pag sila. kay kailangan niyo ba, himala mong bigay nga matasok sa iyo ron. Oo, so pagod. Pininti na siya. Dili niya ting mata. Oh, dili niya ting mata. Tigalas 10 na siya ting mata. Pero ka lang. Ala tuloy, kuwantin ko nimo to. Good morning di ay, bahala ka diha. Sana all na ay partner ha. Ay, isa mo niya nang kinakusgang marikay oy. Wala ba ito partner? Daghan na ta. Yan, wow, Valentine's man kakaayo nga loved outfit. Good morning, Murot. Good morning again sa akong manghod nga si Anami o si Gary nga naminaw karon. Thank you og happy Valentine's advance na. May man ni siya again partner guys. Surti kay ni siya. Surti sa pangalan nga love jud nila mo sa gusto makita na ba no sa bisan pa man sa mga panghitabo apan gi-embrace na nila. Mako na lami sa relasyon. Lami din ang love jud ninyo sa gusto. Jud ang Yan. So good morning ma'am and Kikang good morning SB Alin, I miss you. I miss you too. Wala nanay ay dili man ni siya single. Shout out diri kay Teacher Heda, Audrey, kay Yeng, kay Lilibet, Berlin, Aning, and Joanne. Salamat. Kikang kang Laura May Lorejo Toledo. Good morning teacher and ma'am. Og yes, ako na ning degree tanan ganina palangga na ko ning mga teacher sa poblasyon. Yan. Mata na daw siya, maistirahan na siya. Mata na ko kay Valentine's na. Sana all. Ay na siya, sige panawagan niya. Ang iyang ka-Valentine's, doon na kayo, naras mainit. Tinuod. Karon kay si Kap Peponggos, o kansi man ni kay, naman gud mi ko ang partner, naman chat room ba? Nila na niya. Amo ang kinakusgang kapitan sa Kao, kansi man ni kay Permanente man siya na sa iyang bana magtabikong Tinuod. Tabikong. Wala na, dili lang ka maistorya na dito kay dahon basig na bata lang now. Tinuod. Ayan, niya. Kani siya, liblaw na pud ni siya og tabikong sa liblaw na ni siya og tapok-tapok. Yes, nakita ay. Mao na nga na-miss niya kahapon sa imong birthday sa adlaw. Wala siya kadto no. Wala ba. Ang iyang gibisihan na niya, ang iyang klase. Kamon daw. Upper mi anak. Classmate nun mo na siya. Dili kayo siya ka. Lakaw-lakaw. So mo na, yes, pero Lorena, Galagala, thank you for watching. O lipay mi nga nakamata kagaro nga naminaw na good kas programa. Next time, ang Barangay Manat, ang ato ang paniun yun diri. Kinsa man imong mahimong kauban, welcome kayo mo diri aron may balansad na to ang katikaran again sa Barangay Manat kay sang una pumpat sa man to. Kanang gwapo jud nga maani jud ka personal diri sa atong estasyon. So mao na nga thank you kagawad Lorena Galagala ubeha. Adtik na kagawad nya ako gani ni siyang ginatawag og kuan kanang dili na lang pero update ni siya og salamat kayo sa imong pag-asikaso, pag-alalay sa atong kapitan din na Kapitan Melchor Espero labi na sa mga aktibidades din na sa Barangay Manat. Yes. Yan, tama na. SB partner gikan kay 6105. Chairman, igna si SB Alim, kami na lang mag-date karong February 14, wala pang kahay masuko. Thank you sa atong texter. Oo, na last number 6175. Unsa man tayo po, boy? Paila man po, wala tayong gipili, but sige ka na. Paila lang, masukon man tanan. May masuko. Lulay masuko. Nangambras lang. Lulay masuko, basta kung libre mo karong 14. Oo. Inalang ko kay i-data mo diya sa Tadapita, sa Macdo Bata. Wow. Magduko-duko. Di ba ka? SB Alice Binalangbang? Ay, mali si SB Alice Binalangbang kay naman ni partner. Ko ani siya ka naman always.
Nya taga diri ba gyud ang iyang husband mao na si Ray ba to pangalan si Sir Binalangbang. SB, sa ito pangalan SB sa imong partner. Good morning ug salamat sa pag-tune in din sa lungsod sa Montevista gikan ka na kang SB Alice Binalangbang atong kaubanan nga SB member usab no. Thank you for watching SB Alice ug regards sa tanan din na natong mga kaubanan. Yan, gahapon adlaw sa nakita na ko no nga sorry kayo si Abner Aparece nga yes. Pero late na kami. Yes, good morning Abner. Nahuman na ang among programa mao pay pagpatinuaw. Mao pay pag ano nimo no pag comment. So good morning na lang and kasi na naminaw sila karon labi na ang staff namo, staff sa tanang staff diha sa SB, labi na sa akong staff nga si IC Sulita. Yes. Good morning ug happy birthday sa imong kagawad Allen. Thank you Chairman Reneng. Oh, thank you sa imong greetings. Salamat sa kanunay ug yes puhon Chairman. Yan and good morning usab sa tuang mga nagtanaw karon si Kapitan Alex Vigafrea. Yes, good morning Kap. Magkita-kita tayo diha sa Barangay Magsaysay kaya ang tuang committee hearing diha man ipahigayon no. Joint committee kini sa land use ako na diha og sa environment si SB Francis Sikuya. Yes, so ugma to ang schedule magkita-kita ta diha and hello kay na kagawad Sheila, kagawad Niza ug sa tanan sila bibing kagawad bibing Eloisa and Alviso sa tanan ninyo diha ug good morning usab sa ato ang kapitan diri sa Barangay Poblasyon David Jitan, sa atong kapitan sa Pangutusan Ricolita Canaway and ato ang kapitan ng Pink Lady ng Barangay Ugaw Milagros Andan Star. Good morning Kap. And madugang pagtimbayan nato no sa tuang mga empleyado sa tuang munisipyo maayong buntag ya kayong tanan ato ang mga kinakusgan nga mga naadi na sa tong AOC. Good morning ato ang mga nahimong mga frontliners din sa tuang lungsod. And of course no, ato po nga gusto ipaabot SP partner ang atong probinsya sa Davao de Oro labi na ang serbisyo Oro mismo. Yes. Ato ang i-follow sa atong Facebook and malipayon ang atong si Diana na basig sa sunod na mga higayon matagaan na ta og chance nga makakonekta sa serbisyo Oro mismo. Good morning to Sir Ray Antibol na sa atong Provincial Information Office sa atong probinsya. Daghan kayong salamat. Yes, maayong buntag og speaking of probinsya, yes, SP partner. Kanay ato ang kaning bitang word nga unity tinuod unity no dili lang sa mga politiko apan atong panawagan labi na nga Valentine's Day hapit na anya gwapo kayo nga mairegalo nato sa atong mga kaugalingon kani pang unity nga akong ipalanog sa tanan nga kanang panaghiusa sa pamilya no makita nato nga labi na nga nakita nato nga kanunay walay paglubad ang panaghiusa sa atong mga lideres. Yes, kita nato gahapon no ang post ni Vice Governor Maricar Zamora lipay pud ta kay napud sila yung mga inana ba hapit na mong Valentine's napud sila date napud sila paniudto kauban ang atong Congressman Roel Petay Gonzaga kauban pud dito akong kinakusgang way lipod-lipod papa sa ako ang pag-umangkon nga si Tony Benz si Tata Sala so may na sila post gapon nga nag-date sila sa gawas so lipay ta kay ato ang mga lideres dili lang sa pagtrabaho dili lang sa pagserbisyo apan aduna pud sila katikaran nga nangaon sila sa gawas nagkahiusa sila og mga istorya ug sa basin istoryahanay pud sila sa ilahang unsay mahitabo karong Valentine's Day pareha sa imong programa unsa na imong panawakon Chairman? Yes, sa tuang programa sa mga sa programang A Memories SB partner malipayon kita nga i-announce na natin mga entries 5 ka entries no kinsa ka nga mahimong magbadaugon katong partner ko love ko photo contest picture lang partner nila i-post lang wala age limit basta kamo partner mo wala age limit dalaga ulitawo apil na lang daan bi akong panawagan ang Sharon Faith Marabulas sa imong pa-date di SB kay dugay na sad ni walay partner na kani ba kani si Sharon Faith
Siya, asa ko karon siya, be, mag-picture kang duha, appeal tas pa contest ni Juan, ni SK Chairman Raul Tao. No, niya, sige, tiwasa daw ito yung mga panawagan. Pagkahuman, mo to, himuan lang nila SB partner, o gamay lang ko, short story, nga, nagkaila sila. Niya, i-post sa Facebook, pagka February 13, ang pinakadagag heart reactions, mo ito magmadaugon. Siyempre, natay pagwapa, ang papremyo, ihatag na to sa itong babae, ato pong pagwapuhan atong lalaki nga makadaog. Hinapod sila flowers, no, gikan sa Nanay Lourdes flower shop. Uban pa ang mga pahalipay dinijud sa atong Sibianan o gikan sa ato ang Big Apod sa ato ang 97.9 AM. Pagkapilan ba yun na natong aficionado? Kana gyud ang pinapanigo. Cologne, Gikan. o hand sanitizer, no? Kana imuhang papremyo. Yehe, dadunggan pa tanan. Apila nato ng aficionado nga cologne o hand sanitizer. Wow, kaayo, oo. Yeah. Unsa man to, Jaman, partner o mag-uyab gid na sila. Ang ato ang mechanics okay mag-uyab. Magkira pag mag-asawa. Okay magkakasado Unya mag-asawa. kanang padulong pa lang, nagligaw-ligaw pa lang, inyo nana. Dapat sugto na karon uy para dili Asa to na dahil para dili maabot February 14. Tama, katong mga naminaw karon isugta sa ninyo eh. Oo. Aron namoy entry nga. Labi na naroon si Christopher Base, oh. Yes! Naminaw karon nga kap. Morning! Naminaw karon si Kap Christopher Base ang ato ang magpanahon ta ko gabi ikap sa probinsyano kaya akong i-update ta ka ba. Naunsa na kay namatay na biya to si kisa to Ilana. Si Ilana. Yeah. Nagkotang ko kap kinsa mapuli nimo? Tinuod. Dinsay mapuli ba nga mahimo nimo ang leading lady na sa kay giapnan gyud na nako kap nga kinsa ang imong mahimong leading lady. So kap, good morning ug salamat si Christopher Sebasi ang kapitan nato des Barangay Bayabas. And watching sa tuwang live sa 97.9 AFR official si Winchard Carental Compostela or si Wenji Balaba Villanueva or kinipod na po ni mga pakulo din ha para sa Compostela. Bisitahan lang ninyo ang Facebook page ni Wenji or ni Winchard Carental Compostela. Hello Maring, good morning. Yes, and good morning usab sa ato ang atong itimbaya pod atong staff dire no si Jack. Hi Jack, kumusta na ka Jack? I miss you na. Wala na tanag banding-banding. Kay tungod sa imong kabisi usab Team building daw Maring, oy. team building. Yan, wala na si Hearty Jack, murag na panos na nato. Unsa man ito kinaon niya? Di ka kaamol kay si Hearty, murag nagsige na lang kaon og langka. Kay sus antod garo nagpilit ang baba. Mao na nga Heart, asa naman ka? Nagulat ko nimo ganina, wala ko nimo gisipot. Yan. So, good morning SB Aling Soto. Greet lang nako akong mga kauban diri sa balay nga sila Ray o akong asawa nga si Lingling o advance happy Valentine's. Greet pud na ako akong papa nga si Lucio Monton nga tuwa na sa barangay. Yan. Gahapon nino ang anak ni Kapitan Lucio Monton nga tuwa bisita kahapon. Si Julius Ryan Monton. Thank you. Good morning. Thank you Sir Julius. So napaka diya nagpuyo pud sa barangay Sasa, taga Sasa ba pud ka. And yes, salamat kayo sa imong of course labi na gahapon sa imong suporta nga imong papagud ang atong bisita diri. So thank you kayo Kap. Lucio Monton nga tuwa na daw sa barangay partner nangalakad na. Yan. Hello Aline Mensudo Soto. Hello gang. Kaila man kini Victoria de Gracia day kaila kani. Isa po ni sa mga gwapa nato diri nga. Wow. Wala ka ani barkada ni nila ni Charlie Baller, nila ni kisa ka na ng grupo day. Sa inyong grupo day kaya ni Danica Pausa. Si Ayek, si Jeggy. Mao na yang mga kagrupo. Yan dati. So, isa sa atong mga gwapang kaubanan diri sa atong kalungsod nga si Victoria de Gracia. Dahil ang pingkanunay ug asa naman kagaron yan. Corazon Ramizo Bermoy, good morning kagawad. Happy Valentine's Day, stay safe and healthy. Healthy ba kayo niyang anak sa chess? Babae niya ang anak, chairman. Pero health kayo sa chess, sige lang champion, abot pa yung nasyonal. Yan, ko asa ka karon naka sa Cebu ka. Salamat sa imong pagtanaw kanamo no sa atong programa. And dapat atong members sa atong kabihasnan partner si
Sanet dito. Yes, good morning. Kailan ni mo ni si Sanet? Oo, good morning sa mo des Sanet. Kagawad Alim Soto and Chairman Alci. Good morning. Salamat guys sa imong kanunay nga pagsubaybay sa atong programa. Yan, kung nakadawat ka gahapon sa load, appeal ba ka gahapon, please text daw kung naka-appeal ba. And nagkatawa si Kapitan Basil. Nagkatawa siya kinsa yung hipuli. Tingnan ko ka ba, umaga, itanaw ka yung gabi, di man ko pwede katanaw niya, na ako lakaw yung gabi, di na po ko katanaw sa probinsyano. Ako lang nambiyakap nga, may nunduman ka diya, tungod kay, ang matod pa ni Kap Presido, ikaw daw si probinsyano Cardo Dalisay. Mauna nga, ako na gusto ma-update sa ba, kaya namatay na lagi daw, ang botog, nahaya pa. Speaking of haya, no, ako dahil akong paabot na mo ang pahasubong sa pamilya Benedicto. Dahil mula gahapong adlaw, murag na panaw na si Sir Fred Benedicto diya sa Puro 4. Yan, condolence sa Benedicto family, sa banay niya, no? Itong yan po Lord, mahimong magaan ang tanan sa ilaha, magawat nila o dili kay bugat. Anak man yun na, unsaon tamang padulong man gid kadi ato na napan kabalo ko nga pamilya Benedicto karon naa sila sa kasubo tungod sa ilahang kauban or si Sir Fred Benedicto panaw na. So condolence to the family of Benedicto. Yes, oo. And good morning Tito Alin. Ako ang palangga nga si Ayen diha sa sa lungsod sa Pantukan. Teacher ni siya partner, si Ma'am Purita Catherine Caballero Sismar. Yes, yan, first cousin ni board member Chris Caballero. Ako ang kugian na board member sa Distrito 2. Good morning yan, I miss you, I love you. Morning Tito Alin, yan. Good morning again. Thank you for watching sa among programa nga katikaran sa ang interaction katikaran sa kabarangayan karon. Partner, murag ningon pa si Chairman Adelfa Aguisando kagawad apil ko diha. Apil ka, Chairman. No, kanang kinsa pang gusto mo apil. I-text ko ninyo or ano ko ninyo i-message diri sa FB kay ato laging iparaffle kay makadawat kini og dakong ganti o makadate pa gyud ni SB Alin Soto. Di ba mga ano to sa gawas kao naman ang akong bisyo, wala na akong bisyo. Ipod ko minom ko gamay ay sabang ginging. And of course, apil na si apil daw si Chairman Nining partner sa atong Pakulo. I-greet mo diri sa Barangay Panggutusan na permi nagsunod sa imong katikaran magbuntag igsuon ning Kapitan Kalaway. Yes, good morning kang Sir Elino Lasay. Yan, igsuon ni Kapitan Kanaway. Yes. Yan, good morning sir. Ug salamat sa imong tune in ganunay sa atong katikaran, no? Salamat ug labi na diha sa Barangay Panggutusan. Usbunamo, good morning also to Kapitan Ricolita Kanaway. Yes, no, good morning. Wala daw ko rin agad, no? Paki ano lang, hapit ko diyaron sa imong barangay tungod kay ang imuhang bahin sa 4L, ang imuhang katong dawaton nito sa 4L, wala pa gyud nimo nakuha. So yapit na ako diaron after sa akong adto sa mainit, maanhan na pud ko sa imuha, no? Ako na lang isuroy. So again, thank you Eleno Lasay ang igsuon sa ato ang kapitana diha sa Barangay Pangutusan. Yes. Good morning usab Alin Soto, shout out ko sa Purokay, poblasyon, God bless. Ikan kang Chairman Sali Abarte, good morning. Sa kinatibukang mga tao diha tanan na maynaw, wala na minaw, kinatibukang Purokotso, no? Ang pagtimbaya sa inyong Purok Chairman, ikan kang Chairman Sali Abarte. Good morning SB Alim Soto, ug shout out ko sa Purok 08. Yes, thank you Chairman Sali Abarte, ug ako pong pagtimbaya Chairman kanunay dahil silang maminaw nato diha sa JMLT. Di
Yes, sa RC dito, sa Ubos, no? Sa bayaw ni, sa igsoon ni SBI, Juvie Mandir. Yes, oo. Oo, naminaw karon sila Michael. Good Oh, morning. si Joel Sanchez, kuya, manday kay kag pangalan manager. Joel Sanchez, no? Manager ni siya dito, chairman ng gabi na kay Sir Louie Tuazon, mga tawang tag-iya. Yes. So, maayong buntag, ug, salamat kanunay kay every morning gid sila naminaw, labi na sa imuhang ang money ng bayan unsa ganina imong programa. Memories ma. Memories ganang mga padala og sulat. Padala po daw tog sulat sa Michael sa mga Okay. pwede po daw chairman, pwede po daw partner, no? Ana mo na ni. Ang iyang kaagi, iyang ipadala. Say-say. Say diri. So good morning once again to Michael, to Joel, and to Sir Louie din sa Ubos Purok 18. And good morning SBI ug sa inyong tanan sa station. God bless you all. God bless po gikan kani sa atong ex Purok Chairman, dating Purok Chairman na Purok 1, Poblasyon, Crescente Tanyo. Good morning dong. Morning. Good morning sa kang Ate Mercy, sila Ellen din na, Ma'am Ellen, good morning sa tanan nga naminaw din ha karon, sa tanan nga nagtan-aw. Maayong buntag ang atong pakulo chairman. Yan ba hapit na ang oras. Hapit na ang oras. Siya na nga wala man ni abot ang atong bisita. Wala po siya nitubag kung unsay dahilan. Kasi ugma na siya makaani. Yan, pasensya na mo no kay nahimo na lang nato nga salamat sa Lord from Angelito Animas. Yes, oo. Ang importante SB partner, syempre na makahatag pud taog mga pagtimbaya kay nindot man pud nga mato yung nasukay Yes. man daghan jud ang nagasubaybay. Yes. Libot ta makaingon ta nagapaminaw mi sa inyo ha. Pero di sila naga-text pero naminaw sila sa ato ang program. Labi na ang akong mga batchmates. Hinaw na sila Bernie. Why paglubad? Sus, nag-post na rabato sila nga Run, Sarah Run. Lahi ako ang dili is Run, Sarah Run. Go, Sarah, go. Lahi po na ba? Go, Sarah, go. Double. Yes, good morning, batchmates. Labi na kang Marina, kang classmate, kang agaw, Marinas, Mila Azur, and of course, ang baby o kadudong uncle, Jocelyn Nanay Mulgori, Flory Bacroya, Bernardo Gagaw, sa iyang Nanay Ason, kay Auntie Linda, kang Genevieve Gaon, kang Munyan Taho Wisma, yes, of course, ang kang Esmerna Fe Omega, diya sa Barangay Tagnukon, ang kang Ma'am Sanyo, ang Dispora ng Mesa, ang kabihan ng mga principal diya sa Barangay Manat, kang Pepitang Orcula, o kang Nanay Iking, nga naminaw gidon, kang Inday Lagura, labi na sa akong Lula Patring, o ang iyang pamilya, kinatibukan, maayong buntag kaniyong tanan, kang Rubina Bastatas, o sa diya sa Purok 4 extension, no? Sa Purok 4 sa akong Purok. Ilabi na kang Manay, Jeanette, Aranaydo, Nay, good morning Nay. Sa imong tibuok pamilya din na sa atong mga apo, no? Very guwapo kay na yung mga apo witty kayo. Liwat ni Manay, mga Inglesera. Liwat na ni Manay ba? Ang mga bata, ang mga apo niya ni Manay, Jeanette, Aranaydo. And good morning sa Purok 9 officers, Lita Asyon, Bilya Domingo, Lorna Baliga, Digna Buhawi. Ako pong pagtimula sa tag-iyag, pagdumala sa Supercut Salon, Supercut Barbershop and Salon, si Nora Tumanda, si Ophel Tumanda, no? Labi na kang baday. Kauban nila din na ang kulkog. Sorry sa word but limpyo, koko na. Good morning sa Supercut Salon, no? Salamat kaayo sa imong bula no, Nora Tumanda, sa imong paghatag kanako sa bula sa lubi. And good morning to Tatay Palabing Harty and Jinggoy. Good morning to Jojo, Nene, Yang Sofia, Mamayang, kang Jangjang. Yan, great na butanan niya ang atong pangatana. Yes, ang pangana. Ano pa naman ba ang karong buntagan ng tanaw gid sa tuwa. Yes, Si Kapitan, ang gwapo. Tayag introduction, Chairman. ang gwapo. Gwapo. Batanon. Kugihan. Yummy. Pwede maghihapon. Kap, ninyo na mo daw kakap kayo. Kung hindi pa kami ninyo, Kap, ikaw daw ilang ka-date karong Valentine's Day. Oo. Yan. Robot na tunid. Kap, ladies and gentlemen, good morning. Kap Monique Brian Gonzaga of Barangay Poblasyon Mawa. Yan, nagtanaw ka lato. Kap, good morning. O
of course among nahisgutan ganina ang ato ang mga paningkamot gayud ato ang mga leaders dili lang sa pamilya kundi ang panawagan nato nga sa pamilya nga ang kahiusahan ilabi na sa mga leaders nato diri sa ato ang probinsya sa atong Davao de Oro. So Kap, salamat Sab sa imong pagsuporta kanamo karong buntaga. And good morning Sab sa mao ni ang amoang kuan Kap no, ang amoang programa every morning ang katikaran interaction ang katikaran sa barangay kabarangayan karon. So yan okay lang ni Kap. So every morning 7 to 8 and with Chairman Raul Luntao ang katikaran sa 28 kabarangay especially ug of course ang ubang katikaran sa mga sikbit lungsod nato. So good morning again. Once again, Monique Brian Gonzaga ang kapitan nato sa Barangay Poblacion Mawat. Ang pangutana mao ni. Ang pangutana. Yes, okay. Gusto namo unsa ang produkto nga nagasuporta kanunay sa atong programa. Yan. Unsa nga produkto ang atong panawagan, akong panawagan tungod kay proven and tested. Kanunay mao ni akong ginagamit, among ginagamit ni Chairman Raul. No, kanunay mao ni siya among ginatake. Unsa nga produkto ang among gihisgutan. So tubag na kay makadawat ka mo og load tungod kay karong orasa. Yes, hapit na ang atong oras, akong panawagan. Salamat kayo ug advance happy Valentine's. Itugtog na gud ang ipanungod na ko sa akong mangod. Sige. How do you keep the music playing? Tungod kay hapit na atong Valentine's Day. No, hapit na atong adlaw sa mga puso. Nga gusto na ako na ipanungod sa akong mangod si Anameg, si Gary, tungod ang kaisunan, mao na ilang theme song. O niya, witness gud ko sa ilang pagka-sweet nga couple, pagka-loving couple. So, yan. Salamat kayo. Kaya wala na ko oras, wala na may oras. Magkita-kita kapuho na po. This song is dedicated again to my manhood, Aname Soto Alonsabe and Gary Alonsabe. Love you both. I love you all. Mabuhay ang nabunturan. Yes, no, talagang music ato nag-dedicate kay Ma'am Aname Alonsabe, Soto Alonsabe, and of course, Sir Gary. Sa ngalan na lamang sa tuang tag-iya o tigumala ning Sibianan, Kagawad Alexander Agustin, and of course, sa tuang SB partner diri, SB Alem Soto, kini ang programang interaction, kini inyong SK Chairman sa May Barangay Magading, SK Chairman Raul Luntao. Dalay ko ng Diyos nga maguban ka na tong tanan. Bye-bye! How can it be this way? And tell me how year after year your heart will fall apart. Each time we the picture ka guys. Wala. I know the way I feel for you. It's now or never. Picture's a picture. Ito sa The FB. more that I'm afraid that in your eyes I may not see forever. If we can be the best of lovers, you'll be the best of friends. If we can try with every day to make it better as it grows, with any luck, then I suppose that music
I suppose the music never ends. How do you keep it playing, baby? I wanna know, how do you do it? How? 97.9 Broadcasting from the heart of the province of Davao de Oro, the progressive and peaceful Mabunduran. This is 97.9 AFM. AFM. Agusan del Sur ug del Norte. Good morning! Surigao del Sur ug del Norte. Good morning! Cotabato ngadto na sa Lanao del Sur. Good morning. Good Mga morning! area ug kutob sa maabot sa Labyog, sa Labay, sa Lupad, sa Signal kung asa kamo nga radio station nakamonitor karong buntaga. Ayong buntag kanatong tanan. Mga binating tigpaminaw 41 ka radio station nga nagsanib pwersa para mapaabot sa kahanginan kining talagsaon natong kausa. Kauban ninyo ang inyong pinalanggang Kuya Dods. Good morning. Mga higalay igsoon, plastar pahimutang pahiluna sa mga nagatang-atang nagulat-ulat na bagat-bagat. Plastar na mo diya. Kibasig usa sa imong giantos karon nga balatian, mo'y atong mahisgutan. Klaro, tataw, hanay, haom, hapsay, nga pagkabinisaya og atong ipasabot og ngano para nga hiningpit na para nga hingpit nga masabtan sa ginabag-ang duot sa katawan og nan man gani. Ubay-ubay na ang atong natabangan. Ubay-ubay usab ang nakamatnguna. Nakamatngon, nakatuon, nakakuhag mga pagtulunan, naingon ani di ay, mao di ay, ug ngano di ay. Sabi no? Una siya nakalindot ang hingpit haom nga lintunganay sa atong pagpanag-uban nga kauban kini inyong pinalanggang Kuya Dods atong pagahisgutan ug pagabat-baton dinhis kahanginan. Ang hanay nga pagpasabot nga makakutlo kamo, makatugkad, makatukib ug tukmag haom nga mga pagtulunan gikan sa pinakakaraan hangtod sa pinakabag-o nga mga pamagi. Gikan sa medisina nga terminolohiya hangtod usab sa binisaya nga terminolohiya. O gikan sa mga karaan hangtod sa bago, gikan sa alternatibo hangtod sa medisina ug uban pa nga mga panagisgutanan nga adunay basihan ug adunay kalambigitan nga ato ang panglawas. Usbon ko, welcome o good morning kanaton tanan. Good morning! Mga nag-birthday karon, happy birthday! Happy birthday! Naot ko nga naagi hapon sa kapiskay ug kabaskog sa panglawas o gadugang katuigan nga moabot sa kinabuhi luyo pa man sa mga katalagman ug mga pagsulay nga naigo nga ni kanato. Gumikan kinakadaghan, nagkadagsang na ang problema sa panglawas labi na karong panahon na. Gumikan kay sa kagamay sa atong gibati magpanagana naman hinuon ta ani. Bisan gusto tang magpakaayo, gusto tang mudulog sa mga eksperto, dili mawala sa ato or anaa sa ato ang kahadlok. Plastar pahimutang kay basig kini aton tulmanon makatabang diha kanimo ha mga pinalangga ko labi na sa mga pinangga og minahal ni Kuya Dods nga mga katiguyangan. Morning mga nanay tatay, mga senior citizen. Kinis Kuya Dods ang tinuod nga nagpangga og nagmahal sa mga katiguyangan. Morning kanaton tanan. Antong cellphone number 0929-268-7453. Muna ang atong cellphone number 0929-268-7453. Dili pa ta mo padayon sunahan. Siyempre ang atong naandan. Atong naandan. Ang mga tugtog tukar tulunggon kaniyantog hangtod karon. Atong mabalik-balikan ug dinhi lang na ninyo madunggan sa ato ang programa. Tugtog tukar sa una nga mga panahon ug kapanahonan sa mga panahon ni Kuya Dods kay kaming mga tiguang
pililhon og sulundon kayo ang among mga gimbuhaton. Tugtog tukar tulunggon sunata makapanlimbaw sa balahibo sa ilok nga murag mga BTE sa ukok. Inawang kini. Alang kini kaninyo. Kay upat na lang kaadlaw Valentine's Day na. Standby, balik ko taon man lamang. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so. But through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you.